Lahi ra jud. Lahi ra gid sa una og karon. Okay. Kaya sa una, bata pa ko. Ako pa'y pikpikon. Pero karon, lahi na akong pikpikon. Sana all. Lahi ra gyud ang sauna og karon. Kay sa una wa pa ko'y bungot, pero karon labot na sa lubot. Lahi ra gyud ang sauna og karon. Kay sauna, di ko mukaog talong. Pero karon ako na may tag brown nga talong. Lahi ra gid sa una og karon. Kaya sa una, madlo pong totoy. Pero karon, ako na mo totoy. Lahi ra gyud ko sa una og karon. Okay. Kay sa una pangit kay ko, pero karon mao ra gyapon. Lahi ra jud ang mga bata sa una ug mga bata karon. Kaya mga bata sa una mahadlok magbunal. Pero karon, muna'y mangitag bunal. Lahi ra gid sa una og karon. Kaya sa una, ako pa'y kuguson. Pero karon, ako na mo kugos. Lahi ra gyud sa una og karon. Kay sa una manghi ko, ako ra may mugunit, pero karon nanay bayot. 150. Lahi ra jud ang sauna og karon. Kay sauna, ako mama may mobo. Pero karon, ako na mo. Lahi ra gid og sa una og karon. Nga sa una, napay suga. Pero karon, gusto ko may suga. Oh. Lahi ra gyud ang sauna og karon. Kay sa una di pa ko makaog kinilaw, pero karon mukaon ako sa butag ikaw. Lahi ra jud ang sauna og karon. Kay sauna, kusugay ko mukit-kit og bagol. Pero karon, ikaw na put kit-kit. Sana all.